Pahimanglo nga to sa publiko, labi na katong musod o gawas sa nasod nga magmatngon yun sa panglawas. Nasairan nga usa ka bata gikan sa Wuhan City sa China nataptan sa sakit nga coronavirus. Ang Department of Health misusi karon sa kaso sa usa ka 5 anyos nga kasamtangang giatiman karon sa usa ka tambalanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Si Luan Mirundina sa report. So to begin with, we have a statement from the Alauna karong hapon, mipatawag og press conference ang Department of Health uban sa World Health Organization kabahin sa usa ka bata nga gikan sa Wuhan, China nga na-admit sa usa ka tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Gipahibaw ni Health Secretary Francisco Duque III nga sa wala pa mada sa hospital ang bata, nag-ubo-ubo na og gihilantan. Gipaubos sa testing sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM ang samples gikan sa bata apan negatibo kini sa coronavirus sa MERS-CoV o Middle East Respiratory Syndrome coronavirus ug SARS-CoV kun Severe Acute Respiratory Syndrome coronavirus. Apan positibo ang sample sa wala pa masuta nga pan-coronavirus nga gikan sa 5 anyos nga bata. The samples tested positive for non-specific pan-coronavirus assay. Thus, the specimen has been sent to Australia to identify the specific coronavirus strain. We still need to understand better the mode of transmission and what needs to be done. Gipada ang specimen sa Australia aron masayran kung unsa nga strain sa coronavirus. Hinuon dili pa masuta sa World Health Organization nga makuyaw nga strain ba ang mitakboy sa bata tungod kay adunay strain sa coronavirus nga mild. Novel coronavirus now, probably there needs to be more specific tests to identify the strain. And that is what we are trying to set up in our laboratory. Padayon pang nakasinati ang bata og ubo-ubo. Hinuon ana siya sa maayong kahimtang. Samtang pahugtan usab sa Bureau of Quarantine ang monitoring sa mga tumpahanan sa nasod sa turista nga magagikan sa China ug adunay mga timailhan sa coronavirus. The child arrived in Cebu at 3 p.m. and was also confined in the hospital at 6 p.m. Subling awhag ni Duque sa publiko nga likayan ang mga dasok nga dapit o gidagsaan sa mga tao. Tabunan ang baba kung giubuman. Luan Mirondina, Balitang Besdak.